mga idol, pagkadaghan na jud kaayo nga akong na-repair, dili lang pulo ka 20, basta daghan na gyud kaayo, di na nako matimanan agi sa kadaghan. So unsa man gyud nindot nga itaod, porcelain ba or ceramic? Mga idol, pahibaw-on ta mo sa tinuod no. Tanan nga akong gi-repair, wala jud koy na-repair nga ceramic. Ang akong gi-repair puro gyud porcelain, puro mooy nangatangtang. Porcelain ang nangatangtang. Mao nga kung magtaod mo mga tiles mga idol, ang akong i-recommend sa inyo nga ceramic na lang gyud. Kay ngano, sa kadugay na kung tinaod bitaw og tiles, wala koy na-repair nga ceramic. Kay ang ceramic muhawid gyud na sa semento o kaya sa adhesive, muhawid jud kay na siya. Kay musuyo pa na siya tubig. Pero kalagmitan gyud ang mga tangtang bitaw kanang porcelain. Mao gyud na siya kalagmitan. Kay pagkadaghan na jud kay akong gi-repair, ceramic ra gyud ang wala nako na repair. Pero kung atong istoryahan kung asa bay nindot, mas nindot gyud ang porcelain kay nindot kay sa murag ling